Welcome sa atong programang Gahi ni Bay. Gahi nga programa, apan dunay humok nga kasing-kasing. Aniya kami andam nga moalagad sa katawhan pinaagi sa kahanginan. Kay kami gatuo nga ang katawhan nga dunay gahi nga baruganan may maitampo sa kalabuan sa katilingban. Kini si Art Bonhoc Jr. Dini sa 93.5 Home Radio. Gahi ni Bay. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Matag adlaw maguban-uban nata Lunes hangtod Biyernes alas 7 hangtod alas 8 sa buntag diri sa Home Radio 93.5. Kini ang programang Gahi ni Bay. Gahi sa balita, gahi sa impormasyon, gahi sa kalingawan, tanan gahi. Ha, uban-ubani ko ninyo. Kini si Bernie Bitok-Bitok ang Hilas King diri lang sa Home Radio 93.5. Gahi ni Bay. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan.
Welcome sa atong programang Gahi ni Bay. Gahi nga programa apan dunay humok nga kasing-kasing. Aniya kami andam nga moalagad sa katawhan pinaagi sa kahanginan. Kay kami gatuo nga ang katawhan nga dunay gahi nga baruganan may maitampo sa kalambuan sa katilingban. Kini si Art Bonhoc Jr. Dini sa 93.5 Home Radio. Gahi ni Bay. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat. Home radio time. It is now 6:50. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's
Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kami mo dahil sa aking dahigon, umabati ko sa aking batikuson. O Pati Arbonok Jr. O Bernie Bitok, Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Ani ana ang mga gahi. The 3-time KBP Golden Dove Awardee and the 2-time Event Host of the Year. Mga gahi pero hubok ug kasing-kasing. Art Bonhoc Jr. and Hilas King Bernie Bitok Bitok. Alasay! Sigoy Oy! Burang ngit-ngit palagi. Good morning! Maayong buntag Mindanao, maayong buntag Visayas, magandang umaga Luzon, magandang umaga Pilipinas. Kumusta ka mo world? Kumusta guy community? Hinaot ka na kamong tanan sa maayong kahimtang, samtang makig-uban kamo kanamo on air and online. Martes karon, Marso 30, niya na po ninyo mga kagahi. Ang baboy nga na dimpol, ang Hilas King, Bernie Bitok Bitok. O ang iyong sulugon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Good morning! Ang buntag. So, mura nagdagong ba na, Chip? Mura mag-gloomy. Giredi na ni mo to kandigo, giredi na mo to kandigo. Gibasa lang ako ang kuhan, gibasa lang ako. Giredi na mo to kandigo, kandigo. Gi-capture naman ako diri ang iyang gisulti kagahapon. Laman to, live ba? Ano to? Laman to sa diyan. Waman na download kagabi eh. Ha? Maura ni ang giingon kagabi, quote unquote lang ni siya. Oh. Gusto ko nang gusto ko nang umiyak sa harap ninyo. Kaso naubos na ang luha ko. Ha? Hay buhay kung alam lang ninyo. Para akong dumaan sa purgatorio ngayon this time hanggang hindi natutulungan lahat ng Pilipino. So affected si tatay, affected si tatay. Affected na si Tatay Digong. Ha? Let us just be careful because may mga nyaw sa gabi oh. Oh. Nyaw. Na materialyanis, patagyaw yaw. Maski kung anong ginagawa ng mga ulol. Oh, kana. Ulol na. These are the mutants of COVID-19 na Ah. siguraduhin lang natin na walang katiwalian. Oh. O siyempre, nag-declare nga na po'y ayuda nga ihatag sa NCR. China oil. Sana all. Ha? Pero nipalo na sa 10.41 trilyon ang utang sa Pilipinas as of February. At least kana utang para sa katawhan. Di sama kaniadto nga nang utang para kawkawon. Oh, ha? 10.41 trilyon. Oh. Tapos kagabi niingon si Digong 1,000 per tao ang ayuda sa NCR. So pila na po na ka-billion. Pero in kind daw nang may tabo. Dili na cash. O dili na cash. Pero ingon si mga total of 23 billion. Kay lisod daw kung cash may itong pero gisiguro ni Digong nga siguraduhan ninyo na nga tama gyud 1,000 per tao gyud ang moabot ha. Kay basi niya usara ka bukti na pa nang ihatag diha. Usara ka sa nga kape. Naglabad na ang ulo ni Tatay Diggs aning mga panghitaboa karong mga panahon na. Now, labi nag na kay mga huna-huna pangutok sama ni Trillanes. Ana nga wala makita karon kun dili lechon. Samo kamong mga taga-unsa kanang samo normal ang lechon. Normal ang lechon.
Na magani ko kauban kada buntag diri lechon. Buhi. Ana. Pero bitaw, grabe nining kuan ani, kaning panghitabo nining sa COVID, no? Mo na nga ay kumpiyansa kaayo likay kay dili kini ani mo na siya, no? Nindo to ato nakuha sa medical community. Kita nga mga baskog, more than 90% baskog asymptomatic. Ang problema nato, o sige okay lang kita, ang problema nato nga nahimo kitang career ngadto sa mga luya ug lawas. Mao na sila nga So pwede ka magkinapayas. Ay, di man ko madutlan kay healthy man ko. Oh, pero ikaw, kinapayas ka. pero ikaw makapadulot ka ni atong uban nga luya. For example, nabibitbit ka, tanade kay nanay. Oh. Nga luya, di dito sini nataptan imong nanay, simba ko. Or kanang kauban nimo sa jeep nga unsa Oh, diya luya nga nay luya. sakit nga bisag dili kuan nga kanang senior citizen apan aning kamot sa kinabuhi karon mapakaon na sa ilang mga anak. So sa mga inana. Ang kuha lang bitaw ni ini ato naman naisgutan dugay na kaayo ni pila na kabulan nato ni gisgutan na gahi burn ba nga kung kaning kita mga Pilipinas daghang kitag mga bright. Ang pinakasikat nga doktor gikan Pilipinas, ang pinakasikat nga mga nurse gikan sa Pilipinas, mga inventor gikan sa Pilipinas. Ang problema man gud nato, panahon na unta kini sa gobyerno nga atong tipigan ang atuang mga best and brightest ilabi na diya sa natad sa siyensya. Sama pananglitan ha, daghang kay naka-imbento kaniadto katulang si Dr. Farah bitaw, kato si Doc Farah nga nag-viral dia sa Facebook. Unsa ni tabo ato? Kato siya, grabe naa siya mga herb-based nga mga tambal batok cancer. Unsa ni tabo? Giinitan, gi-raid sa FDA ang iyang clinic o iyang herb farm nga diin siya mismo ang gahimo, doktor man ni siya. Unya laban sa cancer, pero tindaghan ang mga naayuha. Karon ani tabo di ni agton lang in taon og Amerika para dili in town siya diri So dito na lang siya. ma-persecute o malutos kay tungod kay unsa man lang siya kay permi bito na sa tong nauna nga no approved therapeutic claim kung ang gobyerno mismo ang misuporta lang unta niining ato ang mga small time nga manufacturers unya padak-o nato ni sila unya kanini ang nakatabang sa katawhan ay sos sama niya tong asa naman tong nakaimbento nga walay gasolina Tubig ra. asa naman to sila be doon na nato ning gisgutan pagsugod pa lang nato rin natong programa gisgutan na nato na kana unya karon manawagan ang gobyerno nga kinsa man ang makaimbento og kanang tambal dili lang kay bakuna tambal tagaan og 50 million. So maghinahinay na kita kamo di ang mga naa sa mantikaw sa initaw daghang kita mga ugat-ugat diha basig baon na kana ang solusyon mga dato kitang tanan bisag di ta mo patad og loto kay nadag-an naman sa tagapagadian ang 300 million mas maayo kini nga kita na lang mag-imbento sa mga ugat-ugat diha sa mga atong kalasangan. Dili pa pud ba nga basig kulang sa tag mga laboratory? Wala kita. Kanabang mga kuan. Wala gani. Wala study Wala dapat yata ta nag-focus no? Wala gani ang DOST, wala gani ang DOH. Dapat natay nga nga laboratorio nga Kuya, mo suporta sa mga ingani Doon nga na kuan. kita'y gahi kay nga mga doktor nga naa sa North Luzon. Nga siya mismo, maupay pagbutuan ng COVID, ingon siya, matambalan ka na. Pero asa naman to karon be? Nahilom na. Nga naman, nobody gave that man, that inventor, a lending ear. Basig wala di ta makapaksi adto. O lagi na diha. Kaya kung naapagyapon ka na nga, magkanong lugar na ba ito, Ay, wag yo'y sa putanan ang ato ang panggobyerno. Mao lagi na dito Ha? gingon lagi. Ang pinakamaayo lagi ani kung kita ha Basig walay by the way. ha By the way, ana ba? ala oh sa laing bahin Sa mga mo kana mo ba gwapo kay na gabi na mo explain ana. Dawbe. Dito man ka sa istorya nga. Dawbe. ang para kang lulong Dito na si lulong sir Yeah. kato ba nadakpan dito sa Trinto Itong buhayan dako. ang para kang lulong Dito na dayon tanan. so daghang kay tag mga tungod na pagsugod pala nato sa gahi ni Bay na nawagan na kita. Doon na yung mga nanggawas ng mga Pilipino nga mga inventors ka kani tambal ni sa COVID. Inyong gipaminaw? Wa. Mao na diha. Unya karon maupay panahon nga moingon dayon mo nga kinsa man kadtong makaimbento na ay 50 million.
Ngano wala ninyo gipatawag kadtong mga doktor sa Pilipinas nga gatuon ni ining ginatawag natong naturopathy. Ha? Natural medicine. Ang kulang lang nila laboratorio. Ang kulang lang nila suporta. Ang kulang lang nila kwarta. Oh. Kung kita unta o sa kanasod pamilya nagkahiusa, siguradong kita pa sa tibuok kalibutan ang nakaimbento og tambal sa COVID. Tama. Tanawa ang China nga inyong giulog-ulogan, inyong batikos nga diya gikan sa Wuhan. Kung gikan gayud sa Wuhan, yan ingon ang WHO, World Health Organization nga dili sa Wuhan, China nagikan. O yan nahilom na pod kalit dayon ang WHO. Kung dili day gikan sa China ang virus, asa day nagikan? Unya atong nasiplatan, atong naibantayan nga Agosto pa lang sa 2019, kay December 2019 man nibuto daw kuno ang kana sa Wuhan. Agosto pa lang sa 2019, doon na mysterious flu nga miigo sa United States of America. Oh, aber. Oya, tanawa ang Wuhan karon, tanawa ang Wuhan. Ay, lami na kailang nakita nga unsa nga Lami na kailang kinabuhay dito. nga naigo nangamatay sa COVID. Back to ko na. Back Dali to na kayo, normal na pas sila. kayo. Ano man? Kay naa sila yung medisina nga gitawag og liangwa. Pwede na mag-concert. Nakatilaw na kay liangwa. Gitagaan ko sa akong amigo nga insi Sana, kanina. liangwa? Liangwa. Liangwa estopada. Kana mo lami. Liangwa. Sorry, lingwa dito. Liangwa. Capsule ni siya nga herb nga pampatay o kinini ang virus. Naagani pari nga biology sa Pilipinas nagdevelop og bakuna kontra sa mga bisan unsang variant sa kaninang virus. Inyong gipaminaw. Wala. Wala nagyapon kay Kunya, narabo na sa karon mo palayra. mo, kinsa ang makaimbento, tagaan og 50 million. Por Diyos, por santo dolor. Pangitaasa to ninyong niingon pagsugod pa lang sa COVID nga naa ko'y naimbento. Kato ang inyong pangitaan. Lagay laboratory, kay namin nakabutang sa ilalong lagi nga no approved therapeutic claim. Kaya kung Diba? ibatan ba itong radio ads, kani nga tambal, makaayo sa COVID. Oh. Tapos makabutan na yun sa ubos, kini nga tambal, dili makaayo. Sa tanang matang sa sakit. Dili kini tambal. Dili kini tambal sa mga sakit. Naglibong na mga I tao. am challenging right now the government. Pangitaan ninyo tong katong mga nag-viral sa Facebook. Kaya gipang down man to sa Facebook. Otro po rin Facebook. Ha? Gi-down din ninyo na ay tambal para sa COVID. Giwala. You Grabe, bitaw. silenced. You silenced those who can afford Grabe to bitaw. help people. Anything karon sa Facebook mo, mention lang kag COVID, i-block din ka ba? Or ilagi ng deleton din nga post. Anything nga burang mo yung kang anay na discover about sa COVID, may ana. Mo nang uban irong spelling lang ng COVID. Para dili ikuan. Pero tinod na siya, mag-post ka karon sa Facebook, takarag something about COVID anana. Down na diretso ni Facebook. Motoo ba mo nga kaya nato mo unsa? Nabitobon mga na yung mga videos karong about nga mo reveal og mga secrets nga ni day nga giani ra pagsulbad sa COVID. Taon pila lang ka minutes, wala na 2 dayon. weeks ka ma-block. Oh, primero i-delete sa ang imong post. Tapos gusto nimo i-re-upload kay gusto nimo nga may bawalan tanan ang nga nana. Mismo imong fan page. Bisan ang imong Wala na. messenger. Malili na. Mao na kamo pagbantay mo ano yung mga skandal na sa messenger. Kabalo ang Facebook ana kung saan na pagpakatag. Kung naman galing mo nga nga skandal, please i-send ang link. Ha? Teka, kasi ito pautana rin sa katawan. Martes karon. Ay, syempre gi-lockdown naman po good ang NCR. NCR. Actually, mga utana. Okay ba ang lakang sa gobyerno nga i-lockdown ang tibuok National Capital Region or Mega Manila? Ha? Para sa inyo, sakto lang ba? Oo. Dili. Depende kung na mag-miniskirt yapon maglakaw-lakaw, nagyapon. Okay raman daw, kana naman daw ayuda, ni-declare naman gahapon. Okay ra, kay na ayuda. Okay ra, kana na ayuda. Dili, kay gamay ra ang ayuda. Depende kung dakan ang ayuda. Ano na yan tubag? Ay, anan to sa digong kagabi. Pirmahan na ako. Oo, kay na ay ayuda. Dili, kay gamay ra ang ayuda. Ikatulo, depende kung padakan pa ang ayuda. Kana. Sa ayuda na gyapon tayo. Ayuda mong gigyapon tani. At nga na to, kini mga kagay, uman sa ito mga gay nga balita atong pag hisgutan, kini nga Semana Santa, uy, labi na ron, nga dunay na naunsa dito sa kanini ang Lanao del Sur,
nga mga na enkwentro sa mga sundalo nga dunay bandila sa ISIS na pud nga Semana Santa baya. Atong isgutan uban sa gahi gwapo nga kunsa dire, ha? Bantog rawan ako ng labyan sa karon nag-jogging dito sa Westwood. Nga Sayo mo na kayo sa diri din, magkita mo na meron. Deputy City Director sa Cagayan de Oro Police Office ang abtik no gwapo. Yummy. Agitong ko lang ni sa sunod mudagan mi amo ng idas pasaka sa Westwood. Kita atong sa muas balay pasaka. kato- Wala. Every morning di sa gadagan. Oh. Sunod i-challenge ko na siya. Abi siya nag-atrasan ako na siya. Siya pasaka, ikaw panaong. Ay, patras pa ko, patras. Alas 7:07. O, ano yan muna nga itong mga gahi nga balita. Mga balita nga dapat nimong mahibaw-an. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoc Jr. Aniana ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Ang mga gahi nga balita hatod ka nato sa Cherry C. Cherry C calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Timing kaining Cherry C karon mga kagahi kay grabe ha. Kung daga na balaka sa COVID kani gyud kani sa COVID makapalikay og sa atong lawas makapapiskay Cherry C. Cherry C para mas healthy and COVID-free. Available na kini sa mga drugstores o pharmacy sa Miss Or o Cagayan de Oro City. Cherry C with kamo-kamo extract. Pangitaalan lang niyo, okay? Italya sa itong mga gahi nga balita, tulo patay sa enkwentro sa mga pulis o armadong grupo sa Barangay Mamaan, Piagapo, Lanao del Sur. Naila mga namatay nga mga sospek nga sila Kadafi Ayunan, Amiruddin ug Ibra Dimakuta nga puros dunay warrant of arrest sa kasong kidnapping ug murder. Nakaikyas ang duha pa ka mga kauban sa sospek samtang wa na pud naabtan sa kapulisan uban pang mga grupo niini nga mga armado. Na-recover sa mga pulis sa lugar ang mga gamit paggama og bomba, klase-klase mga armas, mga bala ug ang flag sa ISIS nga itom. Na-recover sa mga sundalo ug pulis ang usa ka patayng lawas nga gituhang miyembro sa NPA sa Barangay Binakalan, Hingoog City, Misamis Oriental. Wa pa maila ang patayng lawas. Domingo din nakaengkwentro sa mga sundao ang mga NPA sa lugar o posibleng gibiyaan yun kini sa mga kaubang rebelde ang ilang namatay. Samara ng usa ka construction worker human matabunan og yuta sa Isabela, Basilan. Sa investigasyon, kamulo og buhat og bleacher sa grandstand ang biktima diyang kalit ni landslide. Luwas na ang biktima og nadala dayon sa ospital. Isunog sa taga Philippine Drug Enforcement Authority Region 11 ang mga kilo-kilong marijuana o kilo-kilong shabu nga nagkantidad og 46 million pesos sa Digos City, Davao del Sur. Ang mga droga na kumpiska sa mga drug operation sa PIDEA o kapulisan nga naglakip sa 1.7 kilos nga shabu o 173 kilos nga marijuana. Surrender sa kapulisan ang kamiyembro sa NPA sa Cagayan de Oro. Usa nila taga Barangay Bisigan, Cagayan de Oro City, samtang usa taga Barangay San Rafael, Talakag, Bukidnon. Bit-bit nila ang ilang mga armas o usa ka granada. Gianunsyo ni Marawi City Mayor Majul Gandamra nga siya nagpositibo sa COVID-19. Oy, get well soon, Noble Mayor Majul Gandambra, sir. Sumala ni Mayor Gandambra, nakasinati siya og ginagmayng pag-ubo og panakit sa kalawasan. Kabulo na ang contact tracing himo sa City Health Office sa Marawi sa mga nakauban sa mayor sukad pa ni adtong miaging duha ka semana. Naka-attend pa siya sa inspection sa Task Force Bangon Marawi kauban si Secretary Eduardo Del Rosario. Kasamtangang naka-isolate karon si Mayor Majul Gandambra. Get well soon, Noble Mayor Sir. Alas 7:11 sa atong oras. Basi gabi ninyo alas 5 pa. Kay medyo ngit-ngit pa ang panahon. Kaulan nun siguro. Oy, alas 7:11 na taon. Ay, niya na po ang atong buwelta niya. Ladies and gentlemen, the 3-time KBP Golden Dove Awardee, Mr. Art Bonhoc Jr. Ang Vuelta
hatod ka nato sa Cherry C. Cherry C, calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikay o sa atong lawas makapapiskay. Ang bitamina nga gi-endorso mismo sa mga espesyalista. Ilabi na sa atong espesyalista nga si Doktora Doc Cheryl Bularon. Good morning, Cherry C. Tama niya akong pagtudlubay, tama ni. Cherry C. Cherry C. Puro bag ni Piaok. Bee Gees. Cherry C. Bee Gees mo na ni kanta sa chance. Oo. Para COVID-free, para healthy. Cherry C. Uy, naiming ka ni. Bike na bay. Labi na nga ito nga bisita karon nga hilig ka ni bike. Good morning sa tanang mga bikers niya. Labi na sa OSD sa Order of Second Degree. Good morning diya kang attorney Alfred Gasyon. Good morning diya kang attorney Elias Alinas. Good morning diha. Kinsa ba itong mga hilig ng mga sa? Dean Michael Ratonil. Higil ko magbike. Eh? Tap Abellanosa. Harold Cabasan. Sa mga hilig magbike diha? RJ Yakapin. Magulang na daw na sa mag-change oil ka lang magbike-bike. Kay kani sila nga bike, pasumangil dayon na sila. Nga pag uli, palapok-lapok dayon. Para mo yung si sister aluuya, gitrapuan pa ni sister, di pasama pa ni sister, pero Jesus! Papil day na ang brief nga mabutangan o ganang dahon saging. Ana. Sukad mibuto ang pandemya. Misikat miuso ang mga cyclista. Sayo pa lamang sa buntag, bike na ang tirada. Gawas yan nahimo kining kalingawan, nahimo sab kining alternatibong sakyanan. Maka-exercise ka na, sa imong lawas, biking mapuslan. Tungod niini, gihagit karon ang tanang lokal nga kagamhanan. Nga doon na dapat tarong agianan kung bike lane ang tawag. Diha sa kadalanan aron luwas silang gabike sa ilang pailingnan. Uban sa panginaot na kini sa gobyerno, ang bike lane mapatuman. Sa mga motorista, kamo mga drive, mga jeep, motor, truck, bus, atong ampingan pod ang mga gabisikleta. Nga di sila sa karsada mataranta, ilabi na kamong kusog kaayo mo busoy na. Ug alang sa mga cyclista, kinahanglan sad nga sa kadalanan abtikta. Suot ang tanang safety gear aron malikay kita sa disgrasya. Hangyo sa kadaghanan nga kinahanglan bisikleta di magpatunga sa karsada. Aron sa traffic di makabalda ug hamloy ang tanang daganta. Bisan tuod nga ga-bike rata, ang ngayon nga sayod ta sa balaod sa karsada. Ug di lang magpatakag padagan nga naa na ta sa tunga ug sa gasunod kita kanila makabulaga. Mga bikers, amping permis sa iyong pagbiyahe. Likayi ang paglingi-lingi sa mga sexy. Hay! Kay basin sa kanal kamo puniton ug mga pangos ang inyong bukton. Unta mapatuman ang bike lane sa kadalanan kay maayo kini nga sangputanan, gawas nga maminusan ang polusyon, sa trapiko kita makapaambit sab ug maayong solusyon. Time. Ulat lang may sponsor. Mga kabaligyan bike. Kainibay! Kainibay! Kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Capital University Medical Center, a private general hospital located at Guzac, Cagayan de Oro City, offers you state-of-the-art equipment on breast imaging with digital mammography and CT MRI complex with 2 CT scan machines and 1.5 Tesla MRI, and first in Northern Mindanao to offer breast MRI. For reservations, contact 0917-771-6865. For more healthcare services, visit www.cumc.com.ph. CUMC Advancing the quality in healthcare.
dump trucks, backhoe, grader o mga pison, World-class XCMG equipment nga garantisado na, barato pa. mapalit sa Shoujo Pacific International. Kung nasab kita'y garbage trucks, fire trucks, ug uban pang XCMG heavy equipment. Visit our FB page, Shoujo Pacific International. Kontak na, palit na. XCMG World Class Trucks and Heavy Equipment. Distributed by Zuzu Pacific International Trading. Gahi ni Bay! Alang sa inyong mga panginanglanon sa construction projects. Ang Mortar Masters and Concrete Builders, andam mo tamang kaninyo. Sama sa ready-mix concrete modernong pile drive system o mga dekalidad nga ekipo alang sa inyong mga proyekto. Doon na sa makitay na ginusara nga pinakabago, pinakataas nga concrete pump alang sa high-rise building construction. Bisitaha ang FB page, Mortar Masters and Concrete Builders alang sa dugang impormasyon. Mortar Masters and Concrete Builders. Ang inyong kauban sa inyong kalambuan. Mortar Masters and Concrete Builders. Supplier of ready-mix concrete Concrete piles. and hydraulic static pile driving system. Gahi ni Bay! Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud ka gahi. Pwede cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Ang Biramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. Biktima ba ka sa hyperacidity, acid reflux, ulcer o uban pang problema sa tiyan? Mag-TCK, the King of Colon Cleansing. Kabalanse sa acidity sa atong tiyan. TCK, the Colon King, the King of Colon Cleansing. Palit na sa mga butika. Ang TCK mapalit sa Cagayan de Oro, Sagono Pharmacy, Wow Pharmacy, Melodia Pharmacy, Save More Pharmacy, Joy Ann Pharmacy ug Rica Drugstore sa Iligan City, Salam Pharmacy ug FK Pharmacy sa Bukidnon, sa Bufarco Pharmacy ug sa City Drug ug ang TCK mapalit sa tanang Mercury Drugstores. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Melodia Pharmacy, GYF Pharmacy, RMZ Pharmacy, KSA Pharma, AC Pharmacy, Nestle Pharmacy, Tan Pharma, Pipan Pharmacy, Hilltop Pharmacy, Diamond Drugstore, Farmasya Oro, Ivan Drugstore, Zen Pharmacy, Guno Pharmacy, Lifewell Pharmacy, 5D's Pharmacy. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabati ko sa aking batikuson. Oh, Bati Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok, Gahi ni Bay, Gahi ni Bay, Gahi sa balita, Gahi sa kalingawan. Alas 7:20 sa atong oras, nagbabalik po ang inyong mga kagaya, ang ilas king ang baboy nga na din Paul Bernie Bitok Bitok. Uyo sulugon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Tempa, dapat dili na ka ng baboy nga na dimple. Baktin nga na Dimple. Dili pod. Ana, Hippopotamus. di pod. Grabe nagka-worse. Ano sa may dapat? Kagawad nga baboy. Ano sa tana? Kagawad Bernie. Depende kung suportahan ko sa PNP. Ay, termina. Tempa. Heightened alert kita karon. Heightened alert. Kani Semana Santa. Ay, kadyo lang. Ato sang balikan kadyo lang, bi. Kadyo lang na. Tama lang ba nga gi-lockdown ang NCR? Oh. 40%. Okay na ay ayuda. 43%. Dili kay Kay gamay gamay ang ang ayuda. ayuda, 14%. Depende kung badak ang ayuda. Mga bagagnaw. 43. Sige, Oy, magkabalaka mo. Ato pa may libre account sa Netflix daw ninyo nga mga Good morning dia sa akong inahan, Kapitan Anita C. Bonhoc. Dia sa Barangay 36-D Boss Davao Madam. City. O ka nga kagawad Art Bonhoc Senior. Ana. Pero mas gahi gid ang junior kaysa senior. Tinood na pa. Mugahi pa ba pa? Papa Art. Pogi. Mugahi pa. Good morning dia kang Juliet Bosinos. Lain pa kagitawag ko. Happy morning mga kagay. Always listening here. Alubihin. Oy,
sa to alluring alubihin. Alluring Kung sa Korea, alubihin. More power. Ang tawag kasi mo, more power Idol Burn and Professor Art. Kanos ba taon ta na professor oy? Professor. Ana. Professor kay nakisutiso na tagbike niya muling siksi professor dayon. Tagalubin, labi na mga tagiya sa balsa. Good morning. Paul James Smith, naay reaksyon si Attorney Chubasco Kainya about niya to atong isgutan kaganina nga katong naay daghang kay bright sa mga Pilipino pero wa gyud makit-i sa gobyerno. Ang tawag niya, eyes are useless when the mind is blind. Pakibisaya ko lito Inglesero. Good morning po diya kang Engineer Lloyd Cedro sa Butuan City. Caraga, good morning. Sa DPWH, Butuan. Butuan. O kang ato ang Regional Sales Manager sa Suju Pacific XCMG. Nga kani mga gahi nga mga ekipo sama sa dump truck, backhoe, fire trucks, garbage trucks o uban pa nga mga heavy machineries. Good morning ato ang Regional Sales Manager Aji Santos. Good morning. Catherine McLean gikan from Singapore. Ron Alaba gikan sa Carmen. Layo oy. Singapore to Carmen ang gilasan. Neil Kiblat Memorial, good morning po ninyong tanan dia. RJ Ismada, good morning ninyong tanan. Kauban nato karon ang pinakagahi, pinakagwapo. Lieutenant Colonel Limuel Gonda, Deputy City Director for Administration sa Cagayan de Oro City Police Office. Good morning, noble sir. Good morning, sir. Ayan. Again sir, again kay para madungkay giniber nimo tingog. Good morning, sir. Good morning, Noble Sir Art Bonhoc, and good morning, Gahi Boss Birdie. Isa tayo naminaw sa Gahi ni Bahay. Kaya ni ko mag-petition ni, kaya mag-petition. Kaya. Di ko kanay Sa LTT mga brother ba, no? Carmen Valley. CBL. Uy, second Sunday mo bisita na email niyo. Carmen Valley. CBL. chismis na di ko mapilan. Aman. Dilan ako ma-on air. Sir, bantog raw ata ka nalabyan karon nga nagjogging kay diri ka padulong ha. Actually gijaging yan parang gusto padung diri. Gahi gapon. Uy, naka full battle gear. Bantog ra gahi kayo, laliman ka mag-push up, pabali. Pabali ang dito sa paubos. Dili hayang. Kulob gyapon pero down the hill. 25 push up every day. Grabe. Ikaw. Ay, istorya rin na to ni. Imo na dunggan Colonel Gonda sir nga dito sa Llano del Sur magay napakgang sa mga sundalo o mga puwersa sa gobyerno ang katong suspetsadong teroristang grupo, no? Heightened alert ang tibuok nga sud karon sa Semana Santa. Unsabay maasahan ani sa atong katawhan nga luwas ang Semana Santa o nga dili makugang ang katawhan sa pagsaulog ni ining Semana Santa. Sa kanang Semana Santa sa 2021, na naman tayo security plan sa Tibuok Region 10. Wag sa Cagayan de Oro na agihapon kay gahapon mao man ang anibersaryo sa NPA. So mga ato gyud nang pagamdaman Ay, gahapon. nag-anniversary day ang mga NPA gahapon? Gahapon. Wa na gyud na feel, no? Wala na ang nagpropaganda na lang katong mga uban nga mga katawhan nga no to NPA. So nabali na karon. Nabali. Instead na sila ang garali karon katunang mga katawhan nga supak na gyud sa ilang mga nasuko na sa mga NPA. So kana mga lugar no. So in other words, red alert ang kapulisan. Red alert. Red alert. Oo. So kinahanglan kaning mag-isuti tag red alert. Unsay mo ti sa mga kay usay makulbaan mo mga tao na hala red alert. Unsa may putusan na para sa mga pulis nga ilang gipahugtan gipadak-an pa ang pagbantay sa mga katawhan o naapoy kanang kalambigitan ang katawhan niini para gyud nga masanta ang bisan unsang terorismo o krimen diya sa katilingban. Kani timbayayong gini sa katawhan o sa kapulisan o atong kasundaluhan kay magunsa man niya atong kapulisan kasundaluhan o wala pa dag timbayayong sa atong katawan labi na sa media. Kung dili sila mga gahi, dili gid sila makakuha og impormasyon. So kinahanglan yun ni para makuha nato ning mga kriminal labi na kaning mahimo pod og mga dawtan. So kanang red alert labi na sa pulis kung ang inyong normal nga trabaho kanira no, igor bantay. Pag may red alert, na triple ang inyong assignment, ana. Update nato ang atong mga security measures nga atong gihimo
Kay kaning red alert nga term wala naman nato nagigamit sa kapulisan sa kasundaluhan ani. Oh. Ang ato ani nga heightened alert to full alert. So ang normal. AFP, ang masundalo red alert sila Red ron, alert. Pinas Semana Santa. Ang PNP heightened alert. heightened alert. Mo din Nana. Ako na ba basta ka na alert ana. Oh. Pag ka na mo text tapadulong imong asawa delete dayon kay alert man na. Alert. Ay. Sir, siyempre karon gipasarado wala ang mga katong mga usual nato Guadalupe kaning mga kuan. Resorts. Mga resort. Oh. Pero bantayan ba gyapon ninyo karon kay siyempre wata kabalo na gyapon uban nga moadto gyapon dito. May niron kayo mingaw na noon mas mayo nga matuta. Bantayan gyapon nato bisag gibawal na tanan kaya may respective barangay labi na siya sa Guadalupe area Malasag ang mga barangay nila ga issue na og mga barangay ordinance nga gibawal na gyud ang pag-ana diya sa Semana Santa pag pilgrimage o katong pagpangaligo sa kadagatan gisuportahan po sa executive order sa CDO executive order 34 sa pag-implementar pod nato ani. So apil lang Easter Sunday way maligo ani ron. Wala pod. Agay. Sa tanan yun na applicable, Colonel Sir. Tanan. Applicable. Tanan. Walay mo ana diya kana usa. Koy. Walay koy na koy. Uy, gatapugtaw ko mo. Uy, koy. Sa apil na. Apil gina tanan nato mga ginang badlongon nga mag-observe sila sa minimum health standard. Pero may sir mga ga-private. So Kanang private private na ano. Private nga resort. Sao man Oh, nga na. Nya daghan sila. Nanawat sila mga bisita kay inon nga bisita na mo na pero dili di ay. Oh. Kanay sanction gyapon ang mga kaning mga owners kay even though na pribado dili man sila exempted sa COVID. So pwede na sir nga mo Report. Pasing mo ano po ba? So yaan na sila kay wa may ilaha. Pwede ba na mo report gyapon na? Uy, kay dako pa sticker. Do kay sticker sa gate. Pero tinubito na sir, kung bisag pribado, Pwede so pribado. kung ang uban mga silingan nakabantay sila nga murag, uy, Pwede nila picturean. Pwede isa na? nila. Mga kagahi, ani lang ang simple lang ang gusto may tabo sa kapulisan. Kanang puyo lang sa Tagbalaybi. Tama ba, Colonel Gonda sir? Tinood ka na gay tama puyo lang sa balay o observe po nato ang minimum health standard o dili lang buta magchika-chika sa mga silingan kay mao man ni ang gikuan sa karong Semana Santa o kaning mga illegal gambling kaning tari-tari giapil nato na kay even though magtipok na magtipok man pud sa barangay so useless gyapon ang ilang pagpuyo sa balay. Noble Jundi. Sirado sa taron. Pasensya na Nobs. Pasensya na Nobs. So gawas ni ana ang mga entry o exit points sa tanan mga agianan ani sarado higpit yun ang pagbantay ani sa kasundaluhan o kapulisan. Anaya po na itong mga checkpoints dani kay ang ato dani modified pa mangyapon ta GCQ. Ang pero antas against terrorism, against terrorism padayon ang atong checkpoint ug atong intelligence gathering sa atong intelligence community. At the same time sa kaparangayan kay naman tayo mga nadawatan karon nga kasi kang uban nagpabuang-buang lang, nag-monitor ka din sa area, naglagaw sa kadalanan. Mura og katong mga style sa una. Iba naireklamo ana si Noble nga Ilik Villaluz. Nga samtang dito daw sila nag-coffee shop dito sa kanang Kitkay na nagduldo sa ng limos. Unya kay kauban sila ni Noble nga Felix nga Ratonel. Ang duha ka mga Felix ang uban. Unya kapi-kapi sila ni Dol nga unya na. Nangisog pantay lang mo paggawa sa bantay mo. Hiyaw pa nga maglilimos kini. Kada kog lawas dakog lawas. Nya nangayo. Nya unya na kay meeting lagi sila ba ana. Anya na may usa dia. Pana sumbagay na. Ano ba? Oy. Kana manginana ba Noble sa kanang usa ginapanghipos na ba ron manginana ron? Agihipos ni kay gikuan na may opisina ni nga kuan kanatong CSWD. Ato lang i-assist atong personnel sa PNP o sa CDRMO kung dili sila makaya. So hipuson yun na sila. Dili pwede na sa ako. Di na pwede sa ako. Sir, na one time na nga gisagpan ako tag sa kalibo. Ayoko ka na naapak. Gisagpan ako tag sa kalibo. Sana okay naman pa rin. Ay, thank you sir. Mura ito gisagpan nga nagpasalamat. Kaya sa kalibo. Kanang inumin nga, hipuson na sila. Kung sa may meaning sa hipuson, kay sa amo mag sa Davao, kanang mga ana, pag yung nga, hipusan na. Wala sa bakanting lote. Ang kana mga kriminal na wag na siya. Nahipos yun. Kung sa may hipos diri sa Cagayan de Oro. Ang hipos babuhi gyapon sila. Mao din ka mga taga Davao na mali Cagayan. Kay buhi sila diri. Buhi sila di pag may kagipuson. Bitawan Uy, kani. siyempre, ang misa, nagyapon ang
mga misa diri sir. Nagya pa na mga misa pero observe nila ang 50% capacity sa sulod sa simbahan. Then ang po nato ang archdiocese na kung puno na ilan ang siradaan ang pertahan kay di ba to malikayan nga ang uban liboto mo insist gyud nga mosulod. Okay. Pareha atong nahitabo sa Manila nga doon sa Domingo sa Lukay. Oh, nga grabe. Gabi gyud kay ang tao. Niabot sa kalsada. Imendo na kuha na sila nag-ECQ. So dagan kayo ang tao wala gid nila na control. Ana. Tayo pasa. Kanang nade nag-text dito si Father. Katong Bisaya nga pare ba? Kato ba paborito gud mo nga pare nga maay kay mo humili? Kato ganitong Taga Kuan, taga Cebu, taga Liloan Cebu. Taga Liloan, Oo. si Father. Siano, Father Siano. Father Siano. Oo. Father Siano, good morning. Iyon siya nga mga igsoon kay na may COVID. Unya 30 to 50% lang ang tugutan sa mga pulis nato nga makasulod sa simbahan. Unya kinahanglan mo tuog yun ta kay ang gi-assign karon nila ni city director diri dili ka to mga katoliko nga pulis kundi ka to mga iglesia nga pulis. So wag feelings, Unya kung mosulod gani imong simbahan kung naanad mo nga kay for example 50% na kung naanad mo nga 100 lang inyong ginahalad 200 na kay kulang man gamay ra man para di mabuhi gyapon daw namo. Ana. Bata seriously Colonel Gonda sir kung in kaso na ay reklamo ang katawhan unsaon pagkontak sa kapulisan naabay mga police visibility naabay mga outpost naapod ba mo hotline Anatay mga police personnel nga na-assign sa matag simbahan, sa mga beach resorts o gatong kadalanan. uniform nisla Naka-uniform police, naapod tayo naka-civilian. naapoy na kanan uniform civilian nga magpabuang-buang pod. So doon na sila. Then tanan naman ay social media, pwede nila ma-search ang atong hotline sa Facebook kay makita man na nila tanan. Nagi mo reply ana sa Facebook Colonel Gonda sir nagi naka-assign yung admin ganana. Oo kani kung ang asawa ni reklamo kay bisag si Mana Santa ang iyang ba nag-text pwede ba daw na gyapon ireklamo sa kapulisan? Depende na sila kung nanay ka ng violence nga hitabo. Psychological. Para sa asawa psychological violence man daw na. Kay di katulog ang asawa kung kinsa gitek sa bana. Ay. Bawsi gyapon, bawsi. Uy, pero in fairness po na, naiubang karon siya mga sosyal. Mato sa farm, sa Holy Week. Ato na yung paimangno po dahil katong mga balay nga gipambiyaan diya, boss. Kay napon ang mga witik brownie diha. Mga akyat bahay. Dagan gyapon na karon nga kuan tungod sa pandemya, uban nagkalisod. So diagi sila paingon. Kabulo ba nga pinakauna karon nga ginakawat kay mas kusog ang halin, microwave oven. Ikaduha na lang ang rice cooker. Karon sa mga kuan no. Unya di pa na mao. Paghawa diha pati yung chinilas dadon. Kung habayanas. So again nailikorban. Liquorban. Ay, liquorban Japon. Di ko kayo na magpa-fighter wine ani. So ang tanang mga bar sarado. Sarado. Ang mga gainom-inom sa kadalanan Apil na nato ng bawal. Bisag ka nang sa gawas sa gate. Bisan sa gawas sa gate. So mamalit na lang ko gilimon sa balay na lang may anak pwede na. Pero sa balay nagyabrihan man ang gate. Talos akong abay kay wanang hanggat. Di gyapon. So meaning to say ang ato lang ani para dili mo kuya na po apay tarong bakuna wapay tambal para sa COVID nya mo sanong sa lang yuta mo kuan sa kapulisan siguro ani ba mensahe nimo Lieutenant Colonel Lemuel Gonda sir alang sa katawan labi na karong panahon ay tayo sa napadi kay sa kapangutana ni duol ditong katong last na lang katong ingon nga gikilkilan sa RTA kumusta na day tuod to nga nisumbong sa pulis to napailan na tang kaso to. Gipailan na kaso ang RTA. Nagdala pa gid siya og armas so ang RTA nagdala armas. Cool ba? Ang iyang rason pang depensa daw niya sa balaod bawal man. Bawal. Pulis na gyud ang Okay lang kung na siya lisensya or permit to carry wala man. Sa imong opinion sir, kana bang nadaot ang motorista tunga sa dalan? Angay ba ng tikitan gyud sir? Kung ang kuan na case to case basis na. Kaya nabuthan man tong ligid, nabutag ligid. Kung gitrabaho lang, gipasagdan, pwede nimo sa ticket. Pero kung wala, nag-effort siya nga ayuhon or pwede ba na may padaplin, kuan na siya. Dapat kitabangan. Mo ito, kung pulis ana ayon ta didto, ang pulis pay ni
nagtulak ato, ang Gipadaplin. pulis ang Gipadaplin. tie range ato. Wala na ko nakita sa mga pulis nun. Nakagahi mga pulis nun. Wow. Napadipindi man po na daw sa kamubo sa shirts. Sa laki. Both. Bitaw, nalingaw kay minimo, Police Lieutenant Colonel Lemuel Gonda, mensahe alang sa katawan. Dili lang sa Cagayan de Oro, kundi sa tibuok kapuputan, tibuok nga nasod nga naminaw na turon labi na sa mga Bisaya. Ang ato lang mensahe biyap sa Cagayan de Oro City Police Office, with our City Director Police Colonel Heidi Dampal. Ang ato lang kuan nga dili kita magpasagad labi na karon sa pandemya. Permi ang atong minimum health standard bisag asa ta moadto. Ato gid ang i-observe kay daghan na ang COVID-19 nga mga biktima. Ang ato pong kuan ang disiplina sa pamilya o ang ato pong pagkuan sa tong kagalingon nga permi tagahi taga-adlaw para dili ta pananing pandemya. Ang ato lang kuan nga dili na to tagaag oportunidad ang mga kriminal na elemento para dili ta mahimong biktima kung naa sila'y mamatikdan, dautan labi na sa terorismo o uban pa o kaning violate sa atong minimum health standard sa curfew. Pwede na i-report sa Gahay ni Bay o pinagi sa atong police station para matagaan nato diretso og pagtagad. Imo bang pasabotan na sir nga imo kong gihagit nga mag-push up sa kog down the hill nga 25 push up? Dagan man klase nga down the hill. Ingon ni Jeddah. Ingon ni Jeddah. Kasi labi na katong manuroy daw. Wag tong Mount Millionaire. Hala, ingat kay basin ang kawatan matulog pa nga naka-aircon sa inyong balay. Wow, sosyal. Si katawa si Ma'am Joy Martinez. O, daga kay salamat. Lieutenant Colonel Lemuel Gonda ang Deputy City Director for Administration sa Cagayan de Oro City Police Office. Thank you so much, Noble Sir. Dagan salamat sir. Salamat, noble sir. So sa man sir paguman ay pa ka mo dagan na ba sir? O kung Sina na, Dagan na, kulpa. sina. Siya mo dagan. Hala. Ikaw sa 2021 dagan 2021. Ay! Sa pagtalik, gugmang giahak. Kainibay, kainibay, kain sa balita, kain sa kalingawan. Capital University Medical Center, a private general hospital located at Guzac, Cagayan de Oro City, offers you state-of-the-art equipment on breast imaging with digital mammography and City MRI complex with 2 CT scan machines and 1.5 Tesla MRI, and first in Northern Mindanao to offer breast MRI. For reservations, contact 0917-771-6865. For more healthcare services, visit www.cumc.com.ph. CUMC, advancing the quality in healthcare. Dump trucks, backhoe, grader o mga pison, World-class XCMG equipment nga garantisado na, barato pa. mapalit sa Shoujo Pacific International. Tunasab kita'y garbage trucks, fire trucks, ug uban pang XCMG heavy equipment. Visit our FB page, Shoujo Pacific International. Kontak na, palit na. XCMG World Class Trucks and Heavy Equipment. Distributed by Zuzu Pacific International Trading. Gahi ni Bay! Alang sa inyong mga panginanglanon sa construction projects. Ang Mortar Masters and Concrete Builders, andam mo tamang kaninyo. Sama sa ready-mix concrete modernong pile drive system o mga dekalidad nga ekipo alang sa inyong mga proyekto. Doon na sa kita'y nagkinusara nga pinakabago, pinakataas nga concrete pump alang sa high-rise building construction. Bisitaha ang FB page, Mortar Masters and Concrete Builders alang sa dugang impormasyon. Mortar Masters and Concrete Builders. Ang inyong kauban sa inyong kalambuan. Mortar Masters and Concrete Builders. Supplier of ready-mix concrete, concrete piles, and hydraulic static pile driving system. Gahi ni Bay! Miramax, Miramax, Miramax. Grabe good ka gahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di basta't maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Oh,
Ang Biramax capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy ug sa Farmasya Oro. Bloated, constipated, o kung may problema sa pagpagawas sa mga hugaw, mag-TCK, the King of Colon Cleansing. Mulimpyo sa atong mga intestines, mutangtang sa mga toxins, excess fat, o uban pang mga hugaw nga nagadala sa mga sakit nga hypertension, diabetes, cancer, o daghan pang uban. TCK, the King of Colon Cleansing. Cleansing na, may weight loss pa. Ang TCK mapalit sa Cagayan de Oro, Sagono Pharmacy, Wow Pharmacy, Melodia Pharmacy, Save More Pharmacy, Joy Ann Pharmacy ug Rica Drugstore. Ang TCK mapalit sa Cagayan de Oro, Sagono Pharmacy, Wow Pharmacy, Melodia Pharmacy, Save More Pharmacy, Joy Ann Pharmacy ug Rica Drugstore. Sa Iligan City, Salam Pharmacy ug FK Pharmacy. Sa Bukidnon, sa Bufarco Pharmacy ug sa City Drug. Ug ang TCK mapalit sa tanang Mercury Drugstores. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Save More Pharmacy, sa Kugon, Carmen Capital Compound, sa City Drugstore, sa Bulwa, Carmen ug Hasaan, R&J Pharmacy, sa Agora, Makanhan, Upol, Kalaanan, Bugo ug Puntod, ug sa Cure All Drugstore sa Taguluan, Puerto ug Hasaan. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto ko na lamang ang imong dumangagiaha Upaya kinindughan ko ano nili ako masagama Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan Alas 7:43 sa atong oras. Ano na po ng ating gugmang giyaha? Kag siyempre, kauban na to ang celebrity taxi driver, Lito Inglisera! Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging heartthrob. Maray, good morning sa Intanan. May buntag to all the people. Happy Tuesday sa Intanan. Morning usap sa atong mga napas mga Spanimalay. And you are going to your office. And driving your car with background and 93.5 feels good to be home. How are you, brother? So far, I'm fine. I'm early wake up in the morning. I don't know what happened. Always be early in the wake up every 3 a.m. in the morning. I did not be sleep again. Kasi katoy mong mga gipambinuang ang babae. Sig nagdagkot na ba? Dagkot na. Nasudan na kayo. Kumpiyansa do. Si babay. Ha? Si babay. Kumpiyansa. Bailo na to, bailo na to, madungog. Si babay. At ang mga babae ba ni mo? Basi. Di madunggan. Di madungog. Oy, shout out dahil sa mga nag-struggle diha sa picture ni Tatay Diggs about sa iyang rice cake. Tasuya kay mo diha kay ang rice cake na Paris lechon. Kapon mga naslitos lechon. Di na makita kakaon gani kay. Adi na ba? Nanubra na itong takugo. High blood. High blood. Usahay mo init lang. Teka muna ang atong gugmangya kaya tin sa atin ang Miramax. Usa ba ko to bang Marso? 31 pa no? Last day pa ugma. Makalaos pa batag Abril dire? Mo na dakong pangutana. At ang ininyo ang sunod sumpay. Ning atong Balik ang siyempre, gato ka na to sa Biramax Capsule! Palit yun permente. Para in kaso day. Mali kita mawawan ba?
Sa pagtunin mo sa mo burn tiguang ay say. Sa mga uncle dia, mga tiyo, mga bossing dia, ha? Para inyong asawa perminti malipayon. Ay Biramax capsule. Ko sayra ba kapoy kita, labi na katong mga gabike dia. May lang mo bike, may lang mo musikad. Mga tungason agwantahon. Pero pag abot sa asawa, gikapoy na dayon, mo na. Mo nang digin mo palitan og accessories. Mo nang pangandaman ninyo dia. Mag Biramax capsule mo. Available ni siya sa Oro Pharmacy, Parmasya Oro o sa Save All Pharmacy. Distributed by JB Pharma. Kung gusto ninyo nga i-cash on delivery online, pwede ra pod. I-PM galing ko ninyo. Kaya to na ipa-deliver dia sa inyo, ha? Why sa pa yan? Why problema na? Biramax capsule ay kabalaka, 100% all natural kini. FDA approved kita. No harmful side effects. Tuloy-tuloy gabi hangtod buntag bosa. Mag Biramax capsule na. Kailangan mo ba Biramax? Ha? Kailangan mo gurut-gurut na yung musta ka. Pero may lang po sa Biramax man. Reklamo lagi ayaw na lang ka lang. Oy, lode ko na kang Sir Paul. Kaya kung mangyang natitindi sa atin ng TCK, the King of Colon Cleansing. Dagang salamat Sir Paul sa shaker. Naman na shaker po na day para mas klaro. Ibutang nimo katunga sa tubig, ibutang nimo ang powder, i-shake nimo mayo, tadungagan na po nimo tubig. Talami kay siya kung bugnaw. Tapos tamis siya, pero ang kabalaka kay gitamis ni siya ang iyang sweetener ani stevia. Oh, kung nakalamihan ni ga-detox pa ka, sago lang ni mga gulay o mga vegetables. Munang healthy kayo. Pagka nindot aning TCK, the King of Colon Cleansing. Available na ni sa mga parmasya o gusto po ninyo nga i-cash on delivery online, nagyapon. PM ra mo da, PM lang ha. I-message lang mi dire. O gamon lang ignon sila dito nga ipa-cash on delivery da sa imo ha. Bosaw sa pagyulatan o sa kabox ana na 7 ka sachet. TCK, the Colon King. Ito na ba ang sumbay sa atong story? O siyempre, ang inspiring quote pa rin ni Lito. Embrace each challenge in your life as opportunity for self is transform. Ay, wala may is dahil. Kanagkan ba ni mo is Lito? For self-transformation. Sige daw, Bi. Otro, Bi. Embrace each challenge. Hungaw ka, Lit. Hungaw na yung mong Embrace each. Embrace each challenge. O sa may Bisaya ng embrace each challenge. So, gaksa ang imong kanang gaksa ang imong kontra. Ano na mo man ng kontra? Sa bagay kayo makipag-challenge sumbagay mga. Sumbagay. Oh, challenge Bi. Oh, kalaban mo rin na. In your life. Sa imong kinabuhi. As an opportunity. Mo na yung grupo ni Juliet Oy. Unity to, unity. Dide, opportunity. Dide, mga opportunity. Unity man to. Team unity to sila. Dide, opportunity. Bantay yun ka. Madunggang galing ka ni Mayora na. Lahi po to siyang team opportunity. Oportunidad ni siya. Oportunidad. For self-transformation. Sa imong kaugalingon, nagdala ka ng saan ang transformation? Sa kurente. Transformation. Habi na ko ka ng sasakyanan ba? Transmission. Transmission lahi to. Ang kurente, transformer po to. Lahi po to. Ito na itong sumpay! Wala ba ni Humanon? Agay, cool. Ayaw anak, cool. Ayaw cool ba? Ayaw diri cool. May adlaw, kagay Bernie, kagay Lito. Good morning, Hard Bernie and Hard Lito. Hello day ko dia kang boss Candido Dadyada sa may pagatpat sa D3 Lia Aggregates dia sa pagatpat sa mga driver nila sa mga dump trucks dia. Ang mga dump trucks nimo boss ha. Dungagi na nag-XCMG nga dump truck ha. Pati mong bako dia pagkuwas mga balas XCMG na to'y puli dia boss Dodoy.
Ganahan ko ni Paulo, I like Paulo. pero tungod lagi kay dati siyang drug addict, di ganahan ang akong mga ginikanan. It because of the fast drug lord. Grabe, drug lord agad. Drug lord again. Addict lang. I don't like my mother. Kasi yung mama di don't like my mama. Di ganahan yung mama. My mother don't like him. Oh. Okay nga din na itabo. This is starting of love life. Huy, ginambit ta ka diri ngayon na nagbisita diri sa balay. Sus, ako nang ipaglaban akong kaugalingon nga. Tungkol sa akong gugman. Ay, pakilom. Dito tapit dito sa unahan ta. Asay mong mama? Ayaw lagi. Di ta diri pag-istorya. Kabalo biyak ka nga. Ay, diya ta sa sagingan. Pasaylo ako, Paulo. Ha? Diya ta sa sagingan. Sa sagingan. Di ba mangguta uyab? Samo kay kagadali-dali ko nimo. Di ka mag-istorya sa sagingan ba? Dirita, sige, sa kasakingan ta. Pasaylo ako, Paulo. Ako wala yung problema. Makasabot ko nimo. Nakita man po na ako ng imong kausaban. Nakita po na ako ang imong kausaban. Pero gisultian na ta ka. Nga, dili gyud o yun ang akong mama ug papa sa imo hatungod kay sa imong kagahapon o sa drug addict. Ato na sana silang sabton good. Ila man ang katungod. Tagal na sana to silang chance nga. Usaon man good. Nga sa patag bisita ni mo diri galagat imong mata tapula pag yung ayo. Alang na pulingan miya sa kaig motor. Inambito ta ka magpalit na lang kag goggles para dili na mabalas-balasan imong mata. Pero Paulo suti ko sa tinuod. Niiwas na yung kaana nga klase nga bisyo. Pagkag-istorya sa una pa. Wala pa ko gianhas diri sa inyong dapit. Dugay ra kong nagbago. Kaya di ka na mag-iistorya. Nga ikaw ang dahilan ano nangawala ang mga rice cooker sa silingan. Sa una, manggod to? Paulo sa tinuod. So, akong gibago akong kaugalingon para sa imo. Sa tinala makasabot makot sa imo, Paulo. Nakita man ako ang imong kabaguhan. Usay malipay galing ko nga. Usay magkita ka matag Domingo ni Mama na nagsakristan ka kang father. Pero na napoy chismis nga kakuha ni mo ang halan. Isubog ta ka ni Father Dirchan. Pero nagbago-bagyo ka. Kung nagbago na lagi ko. Dugay ako ang nawala. Paulo sa tinuod na lang. Sadyang nailat ang tarong damar na ako nasabtan. Nga kailangan kag suporta. Kung nakita na ko nga angayan ka nga Tagalog chance. Pero nilang kong kabalo ko tinuod na lang magina imong gugma ka na ako. Kay base ng imong tumungog tinguha nga mabungkag rang akong tinapok. Wala ko nangandoy ano. Ang akong gipangandoy, Andrea, nga mauban ta ka Santo Danton. Pero usaon man ako niyo. Ug kana manggaling akong gipangandoy ang pagbungkag sa imong tinampok mana lang ko sa Divisoria. Nade da. Doon naman kay dire. Pero Paulo sulti ko. Kumuyong kog oo, naigugma ko nimo. Pero usaon man ato. Oh yes! Wala pa. Wala pa dahil. Pero usaon man ako niya kung magginikanan. Usaon na ito pagpasabot kanila. Nga ikaw nagbago na. Ikaw tinudanay. O ikaw doon na sa Ginoo. Ato ipakita sa imong ginikanan ng akong kabaguhan. Dawaton na to ang ilang kasaba. Sagun sa ilang buhaton, sagpaon man ko nila akong pikas aping ako pa nang itahan para tungod sa akong gugma nimo. Imo ginang buhaton para sa ako. Buhaton ko na para sa imo. Kay love ta ka. Tinood ba nga love ko nimo? Sa pagpatyon ko nila sa imong atubangan, sugot ko mamatay basta naa ka sa akong kiliran. Kung tinood yung nga naigugma ka na ako, sayo daw, Bi. Pura magkatong. Lain mo kayo sayo. Kasi mong sinayawan. Burang nagduha-duha na noong ko. Para magapugong sa baha ba? Pero
tinuod yun naman ay gugma ka na ako. Yes, gigugma ta ka. Kung tinuod man na, sige, ipanahig ka na ako kung sa ganun imong gugma ka na ako, pero English dapat straight, walay Bisaya. Sige, unsa ko nimo kalam. For inside in my heart, I will very close your heart for you. Unsa daw? Yan ba, akong kasing-kasing bagi takluban na nako para sa imo. Gisirandaan na nako para sa imo. Andrea! Pa? Sir! Naraman mo, te! May gabi, sir. Di ba nag-iuna man ko nga undaw na ni man si Paduldo sa uwak? Sorry, sir. Sorry. Subago na! Pa! Agay! Pa! Agay! Sir! Agay, sir! Sir! Asa ka na, pa! Sir! Ayaw mo, ayaw! Ulata. Kadagan way samad. Nakita ang lawas ni Paulo nga naglutaw-lutaw sa suba. Pero buhi siya. Kay gihipos sa kukpo. Pero buhi siya. Nakadagandagan taon mga kagahi. Mo na ang problema karon diha. At ang ni ugma, kung ganahan pa ba mo balik si Paulo, uman gikulata sa amahan. Or kung nga lang siya ngit-ngit nga plano. Para kang Andrea. Ay. Uy po naning mga nanay kaga. Uy, teka muna, be. Ay, grabe ni kung gid ang 55%, no? Dapat ra gyud nga mag-lockdown kay naman puy ayuda. 9% ra ningon nga dili kay gamay ra ang ayuda. Pero ang 36% ningon nga okay ra basta padak-an pa ang ayuda. Joy Beans, gatan-aw dia, Tita B, from place to be, diya sa Kauswagan. Kauswagan. Salamat. Ako si Lampi, watching from Saudi Arabia. Oy, akong silingan di ay nga nakauli na si Maiko. Brad, welcome back. Grabe yun na na-release na gid Brad. Bugat na kay Brad. Kitty Course Ginyong Badao, Sisgera, good morning kaninyo. Leslie Ann Villaluna Corona. Oga kang Sis Evelyn Villaluz o kang Felix Villaluz gatan og una mo agtong opisina. Samtang pa doon sa opisina, ang ilang radyo kusog na kay gapaka-paka. Salamat kayo mga boss, mga sir, salamat. Kang Rod og Ann Directo, DSWD ni sila. Good morning yun mga taga DSWD. Unsa na lang day ko karong Holy Week day? Tama day, mag-download na lang day ko katong mga kuan. Pangginoo nga mga. Di na kita kanang ECQ. Nindot po itong among nabasahan. Sama. Experience Christ quietly. During the Semana Santa. Mag-download na lang lagi ko mga movies sa Pangginoo. Tapos banding sa mga anak. Mo na siya, Jesus Christ. Ano na lang. Mo na si Judas. O siyempre, o katong nagtapos sa ito ang tulumanon ni Sumura to? Adlaw. Di ta kalaw sa kalas 9? Sa sunod na. Manghangyo ta, kung makabayad na ta. Kung makabayad na ta, ha? May last day, ugma. Makita-kita kita. Ugma po, last day. Half day na lang po ng trabaho, ugma. Half day na. Makita-kita kita, ugma po, susamang takna, susamang istasyon. Timaning ang katauhan nga dunay gahi nga baruganan. May maitampong kalambuan sa atong katilingban. Kini yung sulugoon sa kanginan. Art Bonhoc Jr. Good morning sa akong pinakagahi nga amahan nga si Eugene Esparcia Sr. Og timan ni pa nga ang bana nga gahi sa uban di naging mulingi. Kini si Bernie Bitok. O kini ang Gahi ni Bay Worldwide Garbo sa mga Bisaya. Gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good
DWI